Mga idol, hindi kami diri karon sa kuan mga idol, nagkuyog mi sa kong amigo Kulapo, bagulanon lagi mga idol kay ang iyang sundang wanay kita, puting luya. Nagilak, nagilak na yung pagkakaroon. Migo, asa man yung wag tayo mong sundang na pita di ay? Dito na to, gibilin ako, mata na ko kay nakatog man ko. Mantawan awon. Ako migo hilak ni mga idol kay ngano taas kitong sentimental value tong iyang sundang. Oy dugay na ba kitong kuyog niya nanganak na biyato niya karon. Nawagtang lang. Oh manawagan mi og kinsa to nakakita sa sundang ni atong amigo Kulapo day. Palihog lang taon mig uli. Migo panawagan migo. Manawagan ko kinsa to nakita sa sundang ni Kulapo. Uli. Oy, buwan na taon taas na kayo itong sentimental value niya. Oy, unsa man taon mo, sundang raman taon na, pero taas kayo nag-sentimental to values tong amigo. Ito, nakahuwa ma to. Di sa ganag na ko. Di unto, kinalan ako mo gamit to dato. Ang mga anak na ko, di na ko pawamon. Ug kinsa to malumog kasing-kasing diha nga sus kung nanglitan gani mawagtang na to sa atong amigo ang sundang. Pwede ra padadag jika sa atong amigo palit og sundang. Unsa to imong sundang? Wala to Walhon man ko. Lisura ba nang wala nga pangitaon migo Naanay walhon na sundang basta nalay kwarta kabayan. Mga idol, problema lagi itong kuhan lagi. Sus, padalang ni Manoy Chris TV kung ganahan mo tapang sa amigo nga makapalit siya sundang. Luoy taon kaya itong amigo. O si Tatay Pisot, manawagan min Tatay Pisot ganda unta nga padadag sundang atong amigo. Walhon. Unsa magi tumigo nganong nawagtang man gyud to? Bot yan, sundang ko. Akong pangutan na itong babae ito. Ubos sa police station doon ako nung kita imposible na lagi ito nagkita itong basura lagi luoy ka itong amigo idol kay nabiyan na yung mga likid sa mga kuwan sa basura manilig na dito mo na ako ngang yung kabiban nabiyan tayo rin dito niya ta police station doon ba na police station dako na siya nga problema karon idol kay dugay na bisus na anting-anting agod-agod di migo Kulapo na ato ya karon ketog subo sundang nga sakto kay tog subo ang iyang anak kani wa kahuwa mato karon wagtang na sa dayon wagtang na dayon yahag na unsay ka panawagan sa viewers nga unta na imo suporta mo sa man tabangan na mo tapan natay kapalit sundang. Oy, sundang ra. Unsa? Wala gito, wala to, wala. Walo mo. Inas na tay pisot ko nga. Naati kwarta, pwede na ipada diri. Tatay pisot na kay kwarta diha. Maluoy ka na ko. Sundang kay wala ko sundang. Wala yabang. Luya to amigo Sige, bye-bye. Bye-bye Tatay Pisot. Mana to? Mana ako sundang wa? Wala na. Waman. Sus luya to amigo wagtang sige. Bye-bye. Thanks for watching Idol. Please follow Manoy Chris TV.